Hello guys, good morning. Welcome to our daily vlog guys. Kawan sa ako mga igsuon guys. Sa ako mga friends. Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Awag ka karon guys. Ni ako karon sa sulod sa merkado guys. Nagpahingab ko guys og gabas kay ug mapuhon malo yung Ginoo magpanday man si Mister. Mo nang gisugo ko niya pagpa hingab sa amuang gabas. Natural mulabay man jud ta og merkado ani ata sa mga gulayan guys kay ang pagpahingab god niya man sud sa gulayan. Ato pa pangitaon ni guys ug asa dapit. Kay matud pa gihugon-hugonan ko no kini nga dili ko no makaanha kay brown out. Naibaw na tingali ning tawhana guys nga mag brown out. Mao ning wa na dinhi mag awa na mag installer og kuan 40. Amo nang gihulat-hulat guys, taud-taud jud. Gilaay na lang ko og humuat, mo nang sinda na lang po suroy-suroy ani. Adlong Domingo. Daghan kayong nanindahay ani guys oh. Nagkadaiyang baligya. Bisan palagi og daghan kayong baligya ning among merkado guys ug wa jud tay kwarta, di gid jud malingaw. Labi na karon kay habagat. Wa jud ta kay kwarta ani. Tumong tinguha laman guys pagpahingab og gabas kay gamitonon og mapuhon. Mao nang niabot aning dapita. Talagsaan ra ko mo ani og merkado guys. Kay galikay lagi ko anang gasto. Hinoon ag mga inadlong pagpanginahanglan namo guys kini nang amo ang mga sakop may among suguon. Migawas na ko ani guys. Mo ni kanindot sa among merkado. Ato makita guys. Sa wa madugay guys, miuli nako. Og midiretso ko sa panimalay sa kong anak guys kay do na koy tuyo. Nalipay lang pug ko guys kay naadyo-adyo na jud iyang latayan. Wa ako magdugay ani guys kay wa man sila diha.
Parang lami at tanaw sa mga palwa, oh. Bugno kayo ani guys. Nilibutag ni pa yung balay. Bawag asa ni mga bataan eh. Meron po gidagat sa akong antiokos. Meron gidagat ko sa ako ang salamin. Brown out. Ang bintahan na ani kay na di tarong-tarong na ani oh. Sus gabagot-bot yung kaning tulayan ni kay ayun ang kagmahog ka ani matusok ni muhang lubot tong talinis sa mga nipa. Tuod sa nipa. Ga-brown out. Di mailhan guys, kanitingog ang generator sa hospital. Oh. Run out. Pasensya na mo guys, ug mara pilingaw na to karong adlaw. O ako mo ingon guys. Bye-bye.